everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. May gihimo ka man daotan, ha, Brena? Hain ka si Judea. Hain ka siya. Mapatay tigyod ka. Kung may gibuhat kang daotan kang Judea. Maulay timan Brena. Tangit ka si Judea, Ranito. Hain ka siya, no? Magtigi tang pulos daotan, Brena. Magtigi ta! Uy, hala. Alauna naman pasado in tao sa kadlawon. Uy, anaa pa man na si Diha sa may sala. Uy, kinsa man kay kasulti niya sa iyahang silpan. Nga, pwerte man yun niyang himuuta. Uy, hala, oy. Aw, mao ba di ay inday, Brina? Mao ka na manang. Nahimuot kayo ko. Kay natarantar siya pag-ayo. Hala no. Kuan kini inday, siyalan magyud di ay inday ha, inday Brina. Ado na kay gihimo ni atong babayhana? Ha? Ay wala karabag makadiyot din sa balay. Tingali og diin ka adto ha? My God. Ganina na nisig pagting ang cellphone ni Judea. Magibuhat itingin ng daotan kaniyas, Brena. Ayaw ko palagot ang Brena Garces. Ayaw yun lugita nga kung kadautan. Aron tubayan tikang usa ka babae sa away nga dili kagid unta gustong mahitabo. Adtuon ko lagi siya sa ila. Aron personal na ko siyang masusi. O aron makahimo kong gustong lakang unsay akong mahimo. Mingaw makipalibot ni iyang gipuyon. Wa may kisaw. Ang banyagang babae. Brena Garces? Masuta ko lang nga may gibuhat ka rin daotan sa akong hinigugma. Pata-pataon kagad unya sa mga bala ng imong kalawasan. Hain ka si Judea, no? Hain ka siya, Ranito Villafuerte. Pasalamat ka nga wa ka karon sa akong atubangan. Ipadayon ang gubat nga nasugdan sa atong unang mga kaliwatan. Makumahalo, Ranito Villafuerte. Wow. Sige, magkalaong ka. Nga muulboon ka kong kagubat. Tali sa mga Villafuerte o Garces. Bye! Magtigi ta, Brena Garces. Ang kwarto ni Judea, mihayag na. Pangasuga ka ganiya sa akong pag-abot. Judea! Judea na ba ka sa sud? Judea! Sherlan! Judea! Tingog yung katunira nito ha, ang nanugtog sa pultahan sa sala. Sherlan? Sherlan? Ako nagkamatas ting og nipapala nito. Og sa iyang rapiday sa pagtuktok sa pultahan man. Tana, ato ka na ugon, Sherlan. Dali na. Mano na ko siyang niya nining mga orasa dahi. Wala pa sila isiya wala makatulong pa. Ambot lang, Sherlan. Basta kisa akong pagmata, pagbangon ako, daghan na siyang mga missed calls sa akong cellphone. Hala! Bali na ko emergency tingali dahi. Renito? Salamat.
Wala na utang nahitabo nimo. Unsa pa ka lagi panulti nimo, ha? Sige, dali. Dali na sa sud. Sige na. Nagatuok na ba kag sa ranito karong mga orasa? Kaluin taon ni Mr. Ranito Venefuerte. Kung mura man kumbuang sa kong sobrang pagkikugma ka ni mo Ranito, himuon ta sa kang murang buang sa imong gugma ni atong Judea Florante. Hello. Brenda Garces. Hi, si Judea. Hello. Ranito Venefuerte. Hi, si Judea. Hello? Miss Brenna? Oh. Judea Florante? Kaya nga naman di ay. Hain man di ko. Ug unsa man ni imong gimmick, ha? Miss Brenna Garces? Ambot ni mo! Dili gud ko niya lungan Ranito. Bisag unsi ang daotang plano. Andam na kong babagan. Bisag magkahulugan pa sa kong kamatayan. Ranito, nabala ka na ba ako? Usa ko'y ako ikabuga. Kung siya na ako ikakontra. Kadato ni Miss Brenna, Ayaw kabalaka ng bahina. Ni ako. Dili taga pasagdan. Salamat, Ranito. Nasuko na nako ang akong amahan. Ug bisan pag nasuko na ko ang tibok kalibutan. Andam na kong atubangon. Ikapamatuod lang nako nimo. Nga tinuod ang akong kugma. Ranito. Ikaw ang tanan para nako. Ug kanimo lang nagtuyok ang akong kalibutan. Salamat. Salamat, Ranito. Ni anak ka din eh. Sa akong kasing-kasing. Hala, day! Mauba! Siya ani matulog o niya anak pag yun sa sala. Kay, nga naman ay ha, Sherlan? Ala man. Kay mano gudi ay. Hoy, ikaw ba? Binuang unya ha? Pagkauwaw unya ha, Sherlan? Nauroy! Dili man tawon ko mangunay. Hey, ako dili biya biten, traidor, Charles. Maikog man sa tanim mo, uy. Dili ba ka anad og pinupre. Pero karon, muhigda ka lang din niya ng sofa sa sala. Ayaw na gana Ang importante, safety ka gikan sa mga kabuang ni Brenda Garces. Bantayan ka, hantod nga magbuntag. Salamat ha. Abi di mo, natibok na ginang ako pagtuo. Nga love ka ay ko ni mo, Ranito. Oh, tinuod ka nga wa ka magsunggo sa dihang gipangayo maong sinyales. O sir, ug tingali, dili daw ta ng pagdagit ko ni Judea. Doon na tingali kini tumong. Kung mao ka na, buhata ang gusto kong mahitabo. Dagita si Judea. Ug dad-an dito sa dapit ang gusto kong mawidad-an mo kaniya ilyakit. Mr. Virgilio Binaperte, unsa gi kay mensahe sa lubang makagagahom nga rin ako ug sa maong babae. May kalabutan sa imong kamanduan nga mao ang pagdagit niya. Oh, ambot lang ilyakit. Kay sultihan na lang ka. Bisan pa man sa imong gipakita kunuhay nga mga telemadon. Wa paghihapon ko nimo makumbinser nga kanang tanan nagagikaw sa labaw makagagahom. Agay ka mahibaw. Nga daghang mga pruiba na ang nanghitabo. Diin ang yawa. Maghimog mga milagro
aron pagtakuban nga siya Diyos. Apan mini di ay. Pagkahuyang sa iyong pagtuo, Sir Virgilio. Sama ka ni Pedro. Nga gusto mo sunod sa gihimong paglakaw sa atong manunubos diya sa dagat. Apan gumikan, kay huyang ang iyang pagtuo sa langitong amahan. Inanay nga miunlod sa tubig. Eliakim. Atuwa na siya. Nagkabiya na si Eliakim. Kadaghang makapahibong mga lihok ni tawhana. Pero, dili sad matawag nga buang siya. Dili, usa ka buang si Eliakim. Wapiton ako kadali sa simbahan. Idangop ko una nimo, Diyos ko. Kini maong kimbuhaton nga gimando ka nako sa kong account. Ay, ako na lang may manghipo sa itong nga kinaan, day. Salamat ha, Sherlan. Bali ikaw. Salamat pa taon. Nalapangandam na noon. Pag-regular na, kay apiton ka magkaroon sa imong Prince Charming Fafa na nito, cha. Sosyal ka dahil, no? Imong driver, imong agalon. Hey. Amaw. By the way, Sherlan, mas Yes? maayong naghisgot ka ni anak. Oh, yes. Paano man? Init na ako ng panahon na ang chairman sa kumpanya. Ang amahan ba nila nito? Bale! Mana, oh? Murag apil tingali ko sa tantangunan sa trabaho. Unsaling ngalaan? Oh my God! Mao na ako napalakaan karon pag-ayos, Sherlan. Ubay-ubay sabming nahimutang karon sa floating status. Oh! Malipad! Sarong ikaw dili po panalipdan si mong fafader. Oh! Dili ko makasiguro ni anak, Sherlan. O dili sab ko gustong magsalig nga duphan ni Ranito. Kaya tingalig, maangi lang unya siya nako. Oh! Kung maaman galing ka na, ayaw pa tingali ka mo magminyo na lamang! Sherlan, Oo man! Paano man di ay hangtod karon? Dili pa yo sure sa imong feelings para niya. Sherlan, ambot pa. Natugkad magud na ako nga kaluoy ra gyud ang gibati nako alang niya. Ug dili ni kugma. Hala! Tawon pod! Ikaw lang napayay akong gisultihan niya, Sherlan. Unsalan man ka na, ha? Hala, sige. Ako suginle. Unsalan man day. Promise. Ako dili man magsaba. Sherlan, ambot kung sure na bagyod ka ako, no? Pero ako na nakita ang tinuod kong gugma. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.